Morning mga kabanay, mga kabro, welcome sa YouTube channel na sad nako. Aniya na sad ang ato ang panibagong videos karong adlaw ning unsay ngalan to ning tambal kanang ay violet ang bulak. Mo ni tambal kuno sa mga sakit-sakit. So comment lang mo kung unsa ning ngalan ug para asa ning tambala kay akong maoy kuan sa pitsil ug humulan og tubig aron may akong itambal. Akong kuan nag-ininit gamay aron siyang kuan og ari nadayon sa natural nga tubig. So nasudlan na og ato ni butang sa refrigerator unya ug mubugnaw-bugnaw gamay kan kun init imong isulod sa refrigerator makadaot sa ato ang rep ug aron mga herbal nga tanom. So mga guys, mao kini ang atong video karong adlaw. Kung gusto mo subscribe lang sa akong video, please subscribe ug comment kung unsa ni ngalan dinhi nga herbal ug para asa ni, para unsa nga mga sakit ang matambalan. Ani sa akong palibot ning turok rani. So abangan ninyo ang sunod na kong video, akong ipakita ninyo ang mga herbal nga mga tanom nga niya sa akong palibot. So thank you na lang sa inyong pagtan-aw ning short nga videos nako ug wag ninyong kalimutan sa pag-like, share, comment and follow my YouTube channel, the D&G Vlog channel. Thank you so much and God bless you all. Bye-bye sa inyong tanan. Ingat palagi. Sana ang panalangin sa Dios anaa kanunay magauban kaninyo hangtod sa kahanturan. Ug wag ninyong kalimutan sa pangayog giya o panalangin kaniya ug mga grasya kay siya lang ang gabay sa atong kinabuhi dinhi sa ibabaw sa kalibutan. Samtang may kinabuhi pa kita, kailangan kita nga kanunay maampingon, magmaampuon ug kanunay pangayog giya sa kahitasan ug pagmahal sa imong isig katawo. Thank you so much. Bye-bye.